Nakit-ang nag-utaw-utaw sa kadagatan nga sakop sa Tacloban City, Leyte ang patay'ng lawas sa usa ka babae. Nakita niadtong Lunes sa buntag ang maong patay'ng lawas. Usa ka mananagat ang daling mitaho sa BFAR Tacloban ug sa Fishery Law Enforcement Team. Anaa na sa advanced state of decomposition ang biktima, kinsang nawong giputos ug plastic ug gigapos usab ang mga kamot. Sa usa ka press statement sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nasayran nga gikidnap ang biktima sa tulo ka mga armado ug wala pa mailhing mga suspect niadtong July 31. Nakumpirmar ang pagila sa 35 anyos nga biktima sa iyang tattoo, ingon man sa positibo nga identification sa iyang kabanay. Padayon pang gisuta sa kapulisan ang motibo sa krimen. Of this time, di pagud ta maka pinpoint, di pagud ta maka conclude kung unsa gud ang possible motive ana nga insidente. Pero kami Sir John kay we are doing our very best ka makit-an gyud namo ang katong mga responsible ana nga panghitabo.